Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinunan nakadungog niini og mingon. Lisod kayong dawaton kining pagtulunana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalos si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan bahin niini. Busag ingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtukan ako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga makayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Ug midugang siya pagingon, moman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas ko nitugot kini sa amahan. Tungod nini daghan sa iyang mga tinunan, mibiya og wala nagayod mukuyog kaniya. Busa mingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan og kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Og si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anak kanimo ang mga pulo nga naghatag kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag sa tanan. Niya kita sa ikakauhag usa nga Domingo o ika-21 nga Domingo sulod sa tuig. O kining pagbasa labi na sa Ebanghelyo, mao kini ang gitawag og culmination o katapusan nga sumpay sa diskurso ni San Juan kabahin sa iyang pagpaila sa Ginoo nga mao ang pan sa kinabuhi. O kining maong mga pulong gisugdan kini ato lang i-review nga nagsugod kini sa gitawag og pagpakaon ni Jesus sa 5,000 pinagi sa 5 ka pan og 2 ka isda. Og human niya nang mao nga pagpakaon niya sa daghang mga tao, iyang gipailayang kaugalingon nga kalanon sa kinabuhi. Ang iyang ihatag ang iyang kaugalingon nga lawas ug dugo, ang iyang kinabuhi mismo alang sa kayuhan sa katawhan. Ug kining maong nga pulong nga iyang gilitok huna-huna kini sa mga tao, labi na sa pipila kanila nga masayop tingali sila sa pagsunod-sunod o pakiguban kang Kristo, kay lahi naman og sinultihan ug mao na hinungdan na tawag nato nga tungod sa mao nilang nadungog sa Ginoo, wa na sila mopadayon pagpakiguban kaniya. Wala na sila musunod kaniya. Kay na tawag nato natandog ang ilang panghuna-huna o natawag gayud nga sukwahi ang ilang paglantaw sa unsay gituhuan nila sa Ginoo. Mga igsoon, ang gitawag og kinabuhi dinhi sa kalibutan aduna gayoy gitawag og pakiguban. O ang maong pakiguban sama sa kinabuhing minyo. Ang banaw ang asawa nagsinaaray man na sila sa usag-usa nga mag-uban. Ug mo na gitawag nato commitment. Ug diha sa mao nga commitment nila isip mahimong banaw ang asawa, andam gayud sila nga modawat ug moatubang sa maong kinabuhi isip banaw og asawa.
Munang sa ikaduhang pagbasa, gipahinumdum gayod ang pagtahod, tinahuray sa usag-usa. Kay kung ang panag-uban wa gani gitukod sa gitawag og pagtahod, mag-iyahay gani, magpalabuanay gani, mo resulta gayod nga ang usa may hawd ug ang usa sige lag upoy-upoy, sige lag sunod. Ug unsa may padulngan niana, asa man diha mo lahutay ang gitawag og commitment. Kung diha sa mao nga pagtig-uban adunay napugos, adunay naglisod, ang usa adunay hayahay kayo, kaya iyang tanan nga kagawasan iyang mahimo, pero ang usa, ang kauban niya, ang iyang kagawasan wa siya kagawasan, kay sige malang siya og sunod og tuman sa kagustuhan sa uban og dili ang iyang kagustuhan. Sa unang pagbasa, unsay gibuhat ni Josue sa mga tao, iya gayong gipangutana ang mga tao, wag niya ingna nga basta di mo sunod sa Ginoo, mga matay mo, wag niya ingna na. Iya lang yung gingnan karon mas maining magklaruhay ta, asa gyud atong sundon ang Ginoo ba nga katong una natong Ginoo o kining Ginoo nato nga sa atong mga silingan nga atong gisugdan nagsimba. Ang akong banay wa nakasaad yun mi nga wa gimilain nga simbahon. Ang Ginoo ra gyud, ang Ginoo nga gisunod sukad sa sinugdan pa sa atong paglayas. Ug kamo unsa may inyo ha, mao kana ang gitawag og angay gayud pangutan-on. Nganong angay man tang masayod, unsa nga atong ihalad, unsa atong ikatugyan, unsa nga atong gigasto, tungod kay angay gayud nato mahibaluan unsa nga atong gibugti, unsay atong gibugti sa unsa atong paggitawag og pagtugyan sa atong pagsanong. Ang bana ug ang asawa, unsa may ilang gibugti, ang ilang pagka ulitaw o pagkadalaga, ang ilang gitawag og posible nga napaunta sila kapilian, napauntay lain ilang nanguyab o napaunta sila laing uyab, tungod kay nagminyo sila o ex na lang, ang mga exes nila may ilang gibugti ug labaw sa tanan ang ilang kaugmaon. Mao kini nga kung ikaw mo commit sa imong kaugalingon, angay gayud nimong mahibaluan unsa ang imong gibugtian, unsa ang imong sakripisyuhan, unsa ang imong gitawag og gibasihan o gibitbit nga matawag gayud nimo hinungdan ngano nga ikaw muuban, muunong ug labaw sa tanan mubiya sa usa ka gitawag namo alang kanimo kinabuhi. Si Hesus miingon gayud siya sa iyang mga kaubanan, akong ihalad ang akong kaugalingon. Palipasabot tibuok niya nga pagkasiya mao iyang itugyan alang sa kayuhan sa iyang higala, alang sa kayuhan sa iyang gitawag og giila nga igsuon og kauban. Ug mo na nga si Kristo nangutana kang Pedro ug mga kauban, kamo
Mamiya basad mo. Papan ang tubag ni Pedro, nganong mangiya mami, nganong mamiya pa man mi. Kadako na namog nagasto, bitaw. Kadako na namo og nailhan nimo, kadako na namo og nasaksihan, ug ikaw gayod ang balaan nga Dios. Mo'y hinungdan mga igsoon nga gihagit kita kanunay sa Dios. Di kita unta magtabok-tabok, dili unta kita kanabitang mag window shopping o pagtulunan, dili kita mag window shopping o Ginoo. Maayo gayud unta nga mo stick to one. Pabilin lang ta, magpadayon kay tungod nga sa kataas sa panahon nga ato nang gitawag og nahimo na nagasto, naapabaka kitay ikagasto pa, kundili ang pagpadayon na lang. Naapabaka kitay ikabugti pa, kundili ang pagnunot o pagpadayon sa unsay nasugdan. Bintaha tong dunay nasugdan, kay tungod nga duna na makay ikapadayon, kaysa magsugod na kag usab, magsugod pa ka og lain na sad nga sugdan nimo nga diin pasabot gayod kanos apaka kini mahuman, kanos apaka kini matawag og maundang og maabot sa gitawag og padulngan. Ug tungod niana sa pagpadayon nato sa pagsaulog dining santos nga misa, atong pangayoon ang panabang sa Dios nga unta kita makakaton niya nang gitawag og paglahutay. Makakaton ta kita sa gitawag og grasya nga magmapailubon o pangayoon nato sa Dios nga anaa kita niya nang pag-unong labi na diha sa gitawag nato pagka magtotoo ug mopadayon unta kita diha sa paglakat, pagpalig-on o pagpahamtong nining atong pagtuo aron sa pag-abot sa panahon kung kita pangutan-on anda makita alang sa pag-uban sa atong Ginoo, aduna kitay katubag, aduna kitay ikapakita kaniya unsay atong naamguhan, nakatunan ug labaw sa tanan ikabugti sa atong pagpuyo, pakig-uban sa atong Ginoo. Amen. Maninog ato karong ipadayag atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan magagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yung anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagam sa tanan. Gikan dito mo balik sa arang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatawa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan, si Kristo nagdala ka nato sa pulong sa kinabuhing walay katapusan, o kita mito nini, inobanan nining pagtuwa, masaligon kitang mga moyo sa atong amahan, sa langit aron iyang dunggon ang mga pagampo nining katilingban, ug moingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod, nga magtahod ug magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton
ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Shibali, Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan ang imong anak mao ang pulong sa kinabuhi. Kami walay kadangpan gawas kaniya. Ang among mga pagampo among gihalad sa iyang ngalan nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen.